Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Nelson, single, hingko na pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ining yuta o katubhan nga gibantayan sa akong papa. Nahinumdum ko nga gamay pa ko nga namalhin mig puyo aning yutaa. Year 2008 pa to. Ingon ini ang mga panghitabo. Ikan karon, dili mo tapuyo ha, Aida. Ay, gusto ka ning atong gibuhat din. Nga gibiyaan ta ang atong bahay, nga namalhin ta ning katuban sa imong amo. Mail lang ni kisawa, Gub. Mail lang kay gufiral ko ani sa akong amo. Sa mawad ang trabaho, kay larga siya sa linason. Unya, pila may sweldo nimo sa pagbantay nimo aning katuban? Wa may sweldo nga gisgutan bayan sa pagbantay ko aning katuban. Apan sulan ko niya kung unsa may akong matrabaho din sa iyang katuban. Oh, wa day kay sweldo sa pagbantay? Sige lang, Gud. Ang kana lang sweldohan ko sa akong matrabaho o papuyo ta din sa ilang yuta, dako na kinang pribilehiyo eh. Tino? Ano na tapuyo ma? Maingon ni Papa ni mo dong. Unya, ang atong payag dito sa patag. Pagaduahon lang na nato dito, Nelson. Di man ko ganahan din hima, uy. Mingaw kayo. Wako'y kadua. Dong, maanad ka lagi kadugayan din he. Unsaon, mo may tawag sa trabahong Papa ni mo. Ang mampod, o dili na to siya ubanan din he. Ay, mingawa din ni, uy. Mau ba? O lagi, gimingawan ang atong anak din he, uy. Sige lang. Maana lagi si Nelson din kadugayan. Bitaw na akong gisulti niya. Oh, kuwan day, Aida. Nilarga rin yun day ang akong agaon sa gawas. Unya, Unsa pa? Ako na magbantay aning iyang katuban. pero wa lagi kay sweldo. Ay, dapat eh. So, balik sa tanan. Ayambot lang nimo, uy. Kung gusto ba ni imong gibuhat? Kamayo na niya, na may trabaho pa ko. Kay, sweldohan ako kutob sa kong matrabaho sa katuban. Makakita pa man unta kaglaing trabaho ba? Ay, Aida, nanampi ka sa laing tao ba hining atong pagpuyo din sa yutas ko amo? Ha? Kay nga naman di ay. Murag nalain manggudang akong amo sa labot yung istorya na nagreklamo kay atong pagbantay din sa iyang katuban nga watay suhol. Sabi nakalain na. May noon. Nanibaw siya aron makasabot siya nga kinahanglan may sweldo ka oy. Kay gipabantay kagud niya ani yang katuban. Wala natin mo dakaw eh. Masuko akong amo. Ay nga no masuko man siya. Gipaserbisyo kagud niya dinhi sa iyang katuban. Angay lang nga may suhol ka. Lagi, may suhol ako. Kon mo trabaho ka lagi. Apan ang pagbantay sa katuban nga dakong responsibilidad, wa ka niya sweldo he. Grabe sad ka diginutan anong amo nimo eh. Nga daghan naman unta siya kwarta sa gawas. Abroad na gud siya. Halos pangayoon man lang ato serbisyo. Aida. Mao'y kasagaran akong madunggan sa akong maginikanan bahin sa mong pagpuyo ining yutaa. Nga gibabantay si Papa ning katubhan sa iyang amo nga way suhol. Kung may trabaho lang nga mahimo si Papa sa katubhan ang suhulan. Apan na pagbantay, wa. Hangtod nga ng labay ang mga tuig, nauli ang tag-iya sa katubhan nga among gibantayan. Unya. Ha? Niya na si Sir Marco, Aida? Oh. Unsa man sad taon ka oy. Wadi ka kay baw nga naabot ng imong amo. Mas may padiay ko kanibaw. Aw, magatuan mga sa merkado. Magsagap siya kong balita. Uya ko, halos niya aramang ko sa katuban ng bantay. Di mo, unsa pa lang ni. Patay ko sa amo. Pa? Oh, nalagi mga tao sa katubhan. Ha?
Kisa man sila? Ay, aktis na good. Trespassing ni ila na. Sus na yung teritoryo sa kung amo nga wako may bao. Pagsusi ko. Kinsa mo? Kung anong niya ang bilis katubas ko amo? Kinsa mo? Pa, kalma lang pa. Gipadami si Marco din aron mo yung trabaho sa katuban. Usa? Nga lugod? Nga may mga tao naman nga nagtrabaho di. Ug usa ra ko ana? Huwag may kalimutan na basta kayo gipadala sa bidin Nga lugod ni. Pita. Pasagihin na lang sila po, Kaya di ba daam sa kahanas lang sa mga amo? Dili mo. Kinahanglan magasulti ni Sir Marco ini. Pa, Kalma lang Dino ha. Naunsa man ka? Namuha mo ng naong nimo? Musa ka ba yan imong dugo? Dagana niya tag problema. Ganang gibuhat mis kung amo na ko. Nga nung mo siyang pahibaw na ko nga, siya rin magbuot sa Aw, katuban. natural naman na nga siya magbuot. Kay iyaha man ning katubhan. Para siya pagikan pa doon sa gawas, ako iyang gibindan ini, di ba? Kisabot na siya na ako. Umaw na yung buhaton. Di kay matinga na lang tayo, may mga tao na siya din nga ipada, nga mo mo trabaho sa katuban. Makunsan mo kayo ini. mao ganing pagstorya mo pa. Aron maklaro ni mong tanan. Apang kalma lang. Ayay paagi sa kasuko. Oh, atuol ko bitaw yan siya. Mag-usay ni. Karon pa lang gani oh. Bago pag ikang gisultihan sa imong anak na kalma lang. Namuha na sad ka, sige ka pangisog diya oy. Kalma lang. Pa, may babae nga nangayo katahuran. Gipada akong Sir Marco dinhi aron ipaabot ni Monoy Dino nga nahibaw siya nga nasuko kuno kaniya. Ug kun unsa man gani kuno, mahimo raman kuno mong mamahawa ning iyang yuta. Unsa? Ikahanggaw ang utok niya. Patubagan sila ko, be. Mag-istorya may lalaki sa lalaki. Pa, naluoy ko sa akong amahan nga nagkunahon na siyang kahago aning katuban siyang amo. Dugay na ba siya nagbantay ani? Unya karon, murag na usaban ang dagan sa pagkunahon na siyang amo. Nagpakita man gud siya aksyon nga papahawaon na mi siyang yuta ba. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, 2008 pa nga gipapuyo mi sa yuta sa amo sa akong papa aron sa pagbantay siyang katuban nga way suhol. Suhulan lang si papa kung motrabaho siya sa katuban. Makatrunganon ba ni? Ikaduhang pangutana, may adunggan ko sa ubang nagbantay og katuban nga may suhol ug may benefits. Pwede ba nga maningil si Papa aron siyang amo sud sa pila ka tuig niyang bantay sa katuban? Asa masabi mo duol? Ikatulong pangutana, nag-abroad ni kaniadtong amo ni Papa. Maong si Papa ang iyang gibabantay siyang katuban. Karon nga nauli ni siya gikan sa gawas, papawaon naman niya. Makapahawa ba siya namo sa inyong anak kasayon? Ikaw pa to katapusan. Unsa may angay namong buhaton nga makadawat sad si Papa sa angay niya sa halos 3 katuig niyang bantay sa katuban siyang amo nga way sweldo ug way benefits. Unsay among buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suluran, Nelson. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, guys, ang personal na itong mga pangutana, agoy, pwede ragid gihapon sa Attorney Elaine good mutubag anang inyong mga pangutana, no, mga emotional nga mga problema, mga nagbaoy din ha, ang mga nasakitan, ang mga gigosting, sus, kaning mga padaan ninyo nga mga suwat ay mugkabalaka kay either ako or si Dr. Obra gyud ang mutubag aning inyong mga pangutana ug mga problema ay mugkabalaka mo na ipadala na guys ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com.
gmail.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa gyud nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo ay mo kauwaw ay mo kaiko ganuman. Hoy, kitang tanan natay mga problema. Unsa pagtuon ninyo sa Attorney Elaine nga nagsikig tambag exempted sa mga problema. Agoy. Hoy, daa sad tay daghang mga suliran na atay daghang mga concerns na ay daghan nga unsa na anxious na to ba kanang nakahatag na tong kabalaka, aksyon kakuyaw o kiyawan o mo na ilang ingon, di ba? O naaoy ayaw mo pagtuo kay abisigi kog tambag ninyo, makita ko ninyo sa Facebook no nga hayahay akong life. Huy, dili baya naapoy mga mga nigumunhap aning ako ang pangisip, naapoy mga nagbother pod nako kibaw ka unsa siguro diferensya natong duha ninyo og nako mga sukintig paminaw. Nagpabilin nga positibo ang akong huna-huna. Akong huna-hunaon perme nga naay mga kasulbara ning atong mga problema. Akong huna-hunaon perme nga nindot ra gyud gihapong mabuhi. Akong huna-hunaon perme nga sa taliwala aning mga kalisod na ara gyud gihapoy grasyang nangabot. Og arita dapat mo focus aning mga blessings nato dili sa mga problema nga atong mga ma-experience no. Ana man gyud na guys, dili man gyud na perpektong atong kinabuhi nganuman. That is the only way nga maka value ta ba no, nga makaparealize ta nga kaning atong kinabuhi na agyud di ay ni no kanindot ug kalisod, high and low, up and down. Muna ilang ingon nga lingin man ang kalibutan no. So ayaw mo kabalaka ana, padayon lang gyud gihapon ta. Shout out sa tanan nga magsigig paminaw nato live matag adlaw Luzon, Visayas ug Mindanao. Salamat kaayo, ako mapasalamaton kaayo ko sa mga nag-like ug follow sa kini ang akong suliran official writers page, ang mga nag-like ug nag-follow ug more importantly mga naminaw ug nagsubaybay sa tanang programa, dili lang sa kini ang akong suliran, sa tanan natong mga program on air sa atuang RMN Facebook account. Dinha na ninyo mapaminaw guys. Og pwede pod ninyo i-like ko ug i-follow sa Elaine Bathan on Facebook. Or you may like and follow me on Twitter and on Instagram, Attorney Elaine. Punto legal ang ato ang pangutana og ato ang problema og ato ang drama nga napamati kaganina guys. Taguon nato man to siya sa pangalan nga si Nelson. Single, hingkod og pangidaron. Di lang nato isulti ang iyahang address og kabahin man ni sa yuta o katubuhan nga gibantayan atong iyahang papa no katong 2008 pamanton ni sila namalhin aning yuta no og dugay na silang nagbantay ana unya nausab kuno ang dagan og paghuna-huna sa amo or sa katong tag-iya atong yuta. Mura kunong gipadungugan naman to silang papahawaon no. Muna unang pangutana 2008 pa nga gipapuyo mi sa yuta sa amo sa ako ang papa aron sa pagbantay sa iyahang katubuhan nga way suhol. Suhulan lang si papa kung motrabaho siya sa katubuhan. Unsa way suhol? Unya suhulan kung motrabaho, makatarunganon ba ni? Halaha, ang unsa man ang inyong arrangement kay gihimo ba mong saop nga mag-share mo sa abot anang tubo or trabahante lang yun ka or tigbantay lang yun ka anang yuta unya naa kay monthly nga sweldo. Lain-lain man gud na og arrangement unya kung diha mo nagpuyo agricultural na nga property unya kamoy nagtikad sa yuta no imong papa ug kamo nga pamilya unya naamoy bahin or magbinahinay mo sa abot sa tubo, tenancy ang tawag ana, dili ka sweldohan. Pero kung pananglitan caretaker lang ka, di ka manika, dili ka mo alaga, dili ka mo nanom anang maong yutaa, then mahugmog og caretaker mo anang yutaa. Or unsa man gipapuyo lang mo libre nya way bayad ba unya ang exchange ana
kay ang pagbantay sa yuta medyo wa pa manggod kaayo na klaro sa imuhang suwat no nga gipatalay ang akong ibaw-an manggod ang nakabutang sa imuhang suwat unsa na gabantay mo kamoy gipabantay kay walay sweldo gipapuyo mo sumrang basin ba nga instead of paabangon mo gihangyo lang mo nga way abang unya pabantayon mo sa katubuhan unsa bagyod no kay wa ra batay kasulatan. Anyway, ari sa tas ikaduhang pangutana ha, may nadunggan ko sa ubang nagbantay og katubuhan nga may suhol ug may benefit. Pwede ba nga maningil si Papa ana ron sa iyahang amo sulod sa pila ka tuig niyang pagbantay sa katubuhan? Asa man miduol. Okay, mas maayo sigurong klarohon ninyo no or storyahon sa ninyo klaro ang amo nga kanang wa manggod na klaro sa imuhang suwat kung unsa gyud ang ilahang kasabutan no whether gisuwat ba na ninyo or storya lang no verbal ang inyuhang pagsabot nga sige ikaw lang say bantay dere sige ikaw lang say puyo din ha nya bantayin lang na ana ba or nagsulti gid mo nga sige kung pananglitan mo trabaho ka aside sa pagpuyo dia sige sweldohan lang pud ka unsa man gyud ang inyong arrangement wa pud nimo manggod maklaro og sulti nga kanang how many times no how often man pud magsigig trabaho pud ang imong papa para makanapod maka-build pud tag basihan kung angay bagyod pud tang maningil no og sweldo og benefit pod kay basin wa pud nagtikad si papa nimo siyuta so ato nang klarohon ha ikatulong pangutana nag-abroad ni kani adto amo ni papa maong si papa ang iyahang gipabantay sa iyahang katubuhan karon nga nauli na siya gikan sa gawas papahawaon man mi niya makapapahawa ba siya namo og ingon anak kasayon okay ang kaning pagpuyo nato sa yuta sa lain tawo hibaw gyud ta nga naata sa kanang kung maestra pa ni tumoy sa ilang ballpen meaning to say ang atong pagpuyo nakasalalay kung kanus-an nila taman gusto ana mangyud na no whether mangabang tagyuta maski pang nagbayad ta ang kana ganing pagbayad nato sa yuta nga renta naa man ay term 3 years 2 years 6 months unya na paganinay pre-termination clause no pareho ra pud na siguro anang inyong sitwasyon din ha nga kung ingon kag mapapahawa ba mo basta-basta mo ingon pug kog dili kay magdepende pud na sa inyong kasabutan no unya wa manggud tuod pud na klaro kung unsa gyud ang inyong hapong gisabutan pero kung moingon pud ka nga naabay katungod ang tag-iya nga mogamit sa yuta or mo papahawa ninyo di pud na nako ilimod ha moingon gyud pud ko nga naa kung moingon kag ugma dayon aw dili pud na pwede kung moingon sad siya nga kanang di man kung moingon pud mo nga mangayo pud mo panahon pwede pud kaayo na nga masturyahan og makapangandam pud mo muna makaingon pud ko nga dili sad na siguro pud ingon ana nga basta-basta pud dayon kay naaman mo'y kasabutan ang ako lang yung pangutana unsa man gyud no ang mga terms sa inyong kasabutan unsay mga naapil ba kay mao man gud nay pinakaimportante natong adtuon duawon reviewhon para makibaw tag asa dapita ang atong katungod asa dapita pud ta makahangyo asa dapita pud ta makaingon nga uy nilapas na mo sa among katungod ha Ika-upat o katapusang pangutana unsa may angay na mubuhaton nga makadawat sad si Papa sa angay niya na halos 13 years niyang pagbantay sa katubuhan sa iyang amo nga way sweldo ug way benefits unsa may among buhaton. Okay, balik jud ko ha ang akong yung gusto mahibaw-an kay medyo dili man gud klaro ato lang i-lay down no. Una sa tanan why nagpugos or valid na siya no valid na voluntary na nga kasabutan ni sa imong papa ug sa tag-iya sa yuta akong sundon ang imong gisulti nga gipabantay mo o gipapuyo mo nga way bayad wa man gud na klaro kung unsay inyong sabot diha ra bataman ang inyong kasabutan nga kanang puyo siya unya kanang way bayad pero siya ang exchange ana mubantay siya wa ba nalabot sa inyong sabot nga kung mutikad siya siyuta kung pilay bahin kinsay mo gasto pilay bahin maghati mo na mausab man gud ang terms nato no kay mahimo man mong saop nagsabot ba mo nga okay libre pa mong puyo unya pas mutikad pa mo siyuta unya swelduhan pag yuta mo kay kung mauna ang inyong kasabutan then mausab po no ang ato pong pangayoon or ato ang pagdemand
So, ako na nang gilay down kay medyo dili man gid kumpleto ang napadana to nga letter, pero ang importante siguro is i-review ninyo ug naa man gani written nga document ug wa man gani i-check kuno ug unsa nga terms no ang inyuhang gisabutan verbally unya ani ni nangutana man ka kaganina kung asa ka moduol, mahimo gid kaayo ka nga moduol una ngadto lang sa Department of Agrarian Reform para makita no ma-layout ninyo ug ma-determine nila kung saop ba mo or ma-covered ba mo sa tenancy law. Kay kung ma-covered mo sulbad atong problema dinha ta makapangayo og benefits, dinha ta makapangayo og unsay makatarungan ug makaangayon pod nga madawat ninyo labi na sa imuhang papa nga nagbantay anang ilahang yuta. Dinha po na pod maklaro kung angay ba mong papahawaon or mahimo ba nga makastay pa mo or mas naa pa ba gyud pod mo ilain pod nga makuha nga benefits as owner, as a tenant ana nga property. Ug dili man ganita ma-cover dad pwede ta mo duol pod no og abogado mangayo ta og tambag nila kay nakahuman naman tag adtusdar. Then adto ta sa lain natong katungod no ato ang mga civil nga mga katungod isip nga nagamit og nagpuyo anang yutaa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sugilanon dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radyo mo nationwide, tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.